Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ni anata sa ikakawhaag 5 nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan. Nya gipahinumduman ta sa ato karong mga pagbasa labi na gid sa ebanghelyo unsaon aron kita mahimo gyung liwat ni Kristo ug mahimo sang labing dako sa mata sa Ginoo. Atong iampo ang ato mga leaders sa tibuok kalibutan nga unta magpatalinghog sa mga pamaagi sa Dios unsaon pag-alagad, unsaon pag-atiman ang katawhan o kitasan nga mga Kristiyanos magsunod unta kanunay sa kinabuhi ni Kristo, ni Mama Mary o sa mga santos. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, panalipdan unta sila sa Dios sa mga sakit o mga kasakit o hatagan o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo og sa usag-usa kanamo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Kaalam ni Solomon. Ang dautan nagaingon, ang matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga sumukan lamang, busa mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat, nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana? Tan-awon ta unsay may tabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayon ta sila. Ato silang daog-daogon og sakiton, unya sutaon ta unsa kamalinawon ug kamakatulunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon, sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. O Dios, sa imong ngalan luwasa ako, ug sa imong gahom labani ang akong hinungdan. O Dios, pamatia ang akong pag-ampo. Patalinghugi ang mga pulong sa akong bakbang. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako, kay ang garbusong mga tao misukol bato kanako, ug mapintas nga mga tao nangita sa akong kinabuhi. Wala nila ibutang ang Dios, atubangan sa ilang mga mata. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako, ani
ang Dios, mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Maghalad ako kanimo nga mahinangpon og sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan o Ginoo tungod sa iyang kaayo. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Anaa usab ang kasamo ug ang tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan putli ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon og maayog binuhatan, dili usab kini mopihig og dili tigpakaron ingnon. Apan ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Buot kamo manag-iyag mga butang, apan kay wala man kamo makaangkon niini, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo, apan wala ninyo kini makabot, busa nagkabingkil kamo ug nag-away. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Apan sa diyang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo, aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kun hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyon siya nila siya ug mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an
unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya, milingkod si Jesus og iyang gipaduol sila og giingnan. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya og mag-alagad sa tanan. Unya, gikuha niya ang usa ka bata og iyang gipatindog sa ilang atubangan. Og unya, iyang gikugos ang bata og miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Og ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung gusto tang mahimong labaw sa tanan, matud pa ni Jesus, kinahanglang mag-alagad ta sa tanan. O ang labigyong lisod alagaran sa tinud-anay, kanigyong bata o kanang mga batasan nga murag bata. Sayon ba alagaran ang bata? Ako, naka-observe ko, natipon magkadiyot sa akong gipuy-an pagka minyo atong akong maguwang babae, niya nanganak sa kamagwangan, niya ako ato 4th year high school. Sus, inigsakit sa bata, aris alaunas kaadlawon, aris alas 4, alas 3, may kayong ihugs bintana. Bisag unsay buhaton sa mga ginikanan, puli-puli sila kugos, puli-puli og am-am, kanta naman, sayaw naman, balay sa namong gamay kayo, gauyog-uyog na nako. Sus, wag gid kakapoy di aning bata, no? Kapoy. Pero nindot biya kuno na himuong bata, pero kapoy lang timan. Pero matud pa ni Kristo, ang mudawat ni ining bata nga sama ni ini sa akong ngalan, ako sang dawat, nidawat sad nako, nya nidawat sad sa nagpadala kanako nga mao ang Dios. Karon naanatay mga balaod nga nagsalikway og bata sama ana mga artificial contraceptives, kanang mga mutilation, nga kanang ligation, vasectomy, apil na ng abortion. No? Sa ato pa, sa atong pagbuhat anang mga balaura, wa na sa tamudawat sa Ginoo. Nya kung di na tamudawat sa Ginoo, ang ato nang gisunod, ang ato ng mga kaugalingong gusto, ang ato na mga personal nga kaayuhan, matod pa ni San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, diin anaa ang kasina og ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaa usab ang kasamo og ang tanang matang sa daotang buhat. Muni karon di ta kamahay ni aning terorista, ni aning drug addiction, ni aning corruption, ni aning gubat, ni aning pagpangawat, pagpanglugos, pagpamatay, pagpanglungkab, pagpanulis. Nahitabo ni karon nganuan ato manggong gisiguro ang atong personal nga kaayuhan, dili naman ang gustos Ginoo. Gilingay imong tupad ing nakinsarong kaayuhan imong gipaningkamutan. Ha? Kinsang kaayuhan? Oy, na nag-away, matod pang San Pablo diri, ang mga dautan ninyong mga buhat, maogyo'y nakaingon, nga naa ng pagbingkil-bingkil, naa ning mga
lawas nung kaibog, prostitusyon, same-sex union, sige gyud tang supaks Ginoo kay ako gining gusto, akong gusto. Karon, yan mga baha, mga linog, tsunami, climate change, global warming, mga pandemic, nanood na tanan. Nga naman, kay ang Ginoo layo kanato. Muna sa atong unang pagbasa sa kaalam ni Solomon, niingon gidiri nga ang mga dautan kanunay gyung nagplano og mga kadautan sa ilang isig katao. Apan ang mga maayo nagsalig sa Ginoo nga ilang manluluwas. Nya ningon din ang mga dautan be, ang Ginoo man kunoy muluwas nila, atong sakiton, atong patyon. Tan-aw nato nig asa kutob ning ilang pagantos. Pero ang mga buotan moantos ra gid na, mohilom ra gid na. Muni karon kining away-away sa atong katilingban, labi na sa atong mga politicians, apil na sa usahay sa atong simbahan, mailhan nato kinsay buangon diha. Kinsa may buangon? Ang sigig pangaway, ang nagsigig persecute, ang nagsigig panghusga. Kinsa may mga buotan? Ang kanang nagsigi lang sad og sugot og unsay buhaton. Kanang mosunod lang, bisag sakiton, hilom lang, ana. Kanang dili makig-away mao nay buotan. Og ang atong best weapon against evil is love. Mao gina, the best weapon against the evil one is love. Og unsa man ning nahigugma, nidawat sa matag tao sama sa usa ka bata, kanang bata mudawat gid na sa tanang tao. Pangita mo dihag bata nga kana gyung bata pa ba kana mga maupay pagkatao hangtod mga 2 years old. Basta dili lang na sugo-sugoon sa ginikanan on kinsay isalikway, mudawat ra gid na. Mao bitan ang bata imo ginang kuptan kay pataka lang nagkuyog. Anhas publiko og di na nimo makuptan na mukuyog naglaing tao. Mohilak ra na primero ang bata. Basta di pa kahibaw, di kay baos baho, di kay las baho og sanaong. Pero ini kataud-tauran ana og imo lang gyud pasagdan, nahawa na, relax na kay nastanan. Bisag ka na mga bata, tanawa na sila o pasagdi, dinis ato maning ingon, kamong magdagandagan diha adto sa amos gawas ha. Kay kun imo nang pasagdan katong laing bata mo tan-aw man to, iya man tong kamayon. Mudagan hangtod perti na gina nilang gubuta magsigi na nagdagan kay magkahiusa ra day na sila. Pero kining mga dagko, kanang mga dagko sa kung saon natong pasabot nga paghigugmaay mo, pagpasayloay mo, pagdinawatay mo, kusmod lang now. Kusmod. Di ko no, ato kunong ingno ning ato mga politicians. Paghiusa na kuno mo, mga politicians sa Pilipinas, kay grabe na kayong problema nato sa nasod ang kagutom, kining atong drugas, kining atong mga terrorism, kining atong dagko na kay tag-utang maglisod na tagbayad. So tagbayad Ako nabitan ng giwali atong niaging adlaw nga siyunan ka nang akong gitan-aw sa Google ang atong present karong utang 15.18 trillion pesos. Unya ang number of Filipinos na akunos mga 119 million. Kanang 15 trillion i-divide nimo sa 119 million. Kada Filipino pila may gibang utang? Pila man? Sige, i-divide. Nama mo'y cellphone dia. Divide. Ako nang gisuwayan og divide. Naas mga 127,000 kada usa ka Pilipinos. 127. Bisag ka ng inyong mga anak diyang wapay buot, gitungtungan na nag 127, more or less, 127,000 pesos nga bayronon nga utang. Nya asa mo na iagi, kuliktahan tag mga taxes. Unya, inikuliktas mga taxes, kurakuton lang sa daning atong mga matod pa dire
mga tao nga ang ilarang kaugalingong kaayuhan ang giatiman, maghiusa na kata, maghinulsol na ta sa ato mga sala, gikan dinhi sa simbahan, ngadtos gobyerno, maluoy ta sa atong mga kaigsuonan nga nag-ilaid sa kalisod. Maubita na dinhing maligya tag slots. Nganong baligya ang tag slots? Para sa atong mga panginahanglan. Unsa may panginahanglan nato dinhi? Bayra nato ang atong mga contractors nga nitukod sa atong kumbinto nga gigamit na nato karong sugod. Nakapahimos kita sa atong mga formation, sa atong mga gatherings, napahiluna na ta, nakadawat na sa tag mga guests dinhi nga mga religious, kanang dunay way kapahuwayan na natay mga kwarto, pero ang atong mga contractors wapa mabayari tanan. Gihuman nila ilang trabaho pero wapa mabayari. Maluoy mo nila dili. Kusga. Palit mo is BF dag. Napatay daghang balanse. Ngatong SBF dag nanatay halin 39,111 ka slots, pero naapay 20,889 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Og mahuman ni natog palit, hurot-hurot sa natog bayad ang ato mga contractors. Pero di ni mahurot og kapalit, maglisod sad. Siya ro wa gyud mo'y 500 diha karong adlaw. Ingka, para manggunis akong kaon pa dir, ayaw lagi ng imong personal nga kaayuhan. Ayaw sa naghuna-hunaa. Huna-hunaa usa ang panginahanglan sa uban. Nganong namaligya man tag CTU kaning tag 100 pesos tungod kay ato ning ipakaon sa mga around 3,000 kapamilya in town dinis atong parokya nga purtig yung lisura. Karong Oktubre inig sa ulog natos pista sa atong segunda patron, Birhen sa Santo Rosario. Karon maning October 12 nato sa ulogon, sugod ta sa atong nobina ika October 3. Manghatag na tag mga bugas ngadto sa atong category C, category D nga mga pamilya. Kanang purtig yung lisura karon. Gani hastang atong category A ug B mo padungog-dungog mangani kami di pader di mitagaan nako arang-arang mamo pagkabutang lisod sad mi paderoy ana samot na gining C ug D muna ato sang tagaan tag 100 lang siya ro wa gyud moy 100 diha karon naawa para manggunis akong kaayuhan pader para manggunis ayaw lagi usa na hatag sa na karon kasta mo mga online parishioners. Ang atong halin sa atong CTU niabot nag 9,733. Anapatay 60,267 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Itukod ni natong mga balay, labing minus, 61 ka balay atong tukuron, nga mogasto og mga 40 to 50,000 kada balay, materials and labor. Niya nakahimo na tag mga 90 kabalay last year. Karon sa ako na sang birthday puhon og makaabot pa ko ato na sang tukuran og mga 61 kabalay para sa mga kabos kay natong mga kaigsuonan. Nanay nang apply diha hapit na tingin na moabot og mga 80 ka buok. Ato lang ng pilian kadtog yung labing nang inahanglan. Samot na tingali kung kining atong mga nagda sa atong nasod, nagda sa atong simbahan, nga naa diha ang kwartang dagko kaayo atong mga taxes, mga buhis o mga income, samot na gyud kung ato ginang gamiton para sa kaayuhan sa tanan. Kay boy sugo os Ginoo. Di na ta mag-away ana, di na ta magsiglalis, dagko kay gasto anang ilang away kada hearing nila diha tagpila ka milyon atong gasto musangko lang sa pagsininghagay sangko lang sa muragyog mga bata nga nag-away kanunay iampo nato ha nga magbinuotan na ni sila nga mahimo silang maayong modelo kining ato mga elected officials o mga appointed officials sa atong gobyerno apil na sa dinhi sa simbahan sama namo
mahimo unta ming mga modelo unsaon pag sinabtanay, pag tinabangay nga matud pa ni Kristo. Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan diri sa tong ebanghelyo, alagari ang tanan, labi na gyud ang labing ubos. Gilingyan na imong tupad. Practice ing na sugot ko karong si manaha, himuon ko nimong sulugoon. Yun na. Karon lang si manaha. Na karong si manaha, sugot ko imo kong sulugoon. Kanang ni Sulti, congratulations, nalista na mo sa langit. Kamong ga mugtok lang mga naong. Ala, pagbag-o na mo, aron nga malipay sad mo og mahimo sad mong agianan sa tinuod nga kalipay og kauswagan. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanampon Sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gitawag kita ni Hesus aron mahimong iyang mga sulugoon nga moalagad sa mga tao. Mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon. Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panigingnan, magtudlo kanato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma, ug sa mapaubsanong paglakat, uban sa atong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maghago sa pagpangitag makiangayong mga paagi, sa pagdalag kalinaw, ngadto sa ilang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan og mga langyaw, ug ang tanan nga nangitag trabaho, kanunayng tagdon, uban ang dignidad ug ang pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan, makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga atagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga mihalina niining kinabuhia, makatagamtam sa kalipay o kalinaw, walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
Maluluyong amahan, dungga, ug dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manasab kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi nining Eucharistia. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga panalipod, divine protection. Unya mahitabo ra ni kung magsunod gyud tas Ginoo kanunay labi na gyud sa pag-alagaray sa usag-usa. Niya karong katong niaging semana nakasinati man mo ato no nga diri ang mga katikista ni present man to sila ana nya nangulikta sa taato kay naatay mga gastuhanan para sa agka karong
September 30, mga 250,000 sa atong district, dinhilang sa District 8. Nga ako may angkon ana, ako nila sa mong iapil para igasto sa ilang kaon o sa katong presentation. Gasto mata ng presentation. Nya, muna sila yung mga presenters nato. Karon, nakakolekta dita ato og sa duha mo karon og sa alas 9 man to, nakakolekta ta last week og 25,000. Pakpak. Nya, atong punan karon kay 250 may atong kinahanglan, napay 225. So punan nato karon og lain na sad nga special love offerings. Okay pa mo o dili na? Sige. Ngari na mo. Nya, kining salamat kay ninyo kay ang ato mga katikista dinhi aktibo kayo. Hasta din sa atong Archdiocese. Mga 5,000 tingali na kakatikista o mga kuyogs katikista magkatigom. Sige. Daghan kayong salamat ninyong nang hatag atong tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Karon ato na sang tawagon ang ato mga children aron hatagan natog special blessing. 10 years old paubos mga children, please come forward. Unna gida. Nya ayaw naghilabti ang atong stand sa kuan kamera. Ato sang pasalamatan ang nialagad nato karon, ang ato mga pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong lectors, salmista, parish personnel, sacristans, atong mga IT, atong sokom, ug ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga ni-offer karon sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo o Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak nilang tanan. Praise the Lord. Sige mga children, ana na sa inyong kamot iana sa inyong dughan, inyong kamot. Sige, atong i-extend atong mga kamot, mga igsoon, ngadto sa atong mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunobos, gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma, magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo Sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw,
ihatag kanamo karong adlaw o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunoan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. masipang pakpak sa ato mga children. Salamat mga children ha. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Nahinay, niya pag binuotan kanunay, di magsigig duwa sa cellphone o sa computer. Unya, ato sang mao na to no, pasalamatan nato og atong iampo kanunay ang ato mga namalit og slots, padayon tagpalit og slots, atong SBF dag para sa kumbento, tag 500 pesos per slot. Yan naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang ato sad nga nadawat 241 na ka 16 slot challenge. Unya ang atong CTUMM tag 100 pesos para ni atong ipakaon sa mga pobre na to mga kabus kay nga pamilya o itukod sa mga balay, labing minus mga 61 ka balay. Tag 100 pesos ni, unya doon na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 43 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan pag-usab ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya padayon patang mudawat atong investment slot nga DSAP nga tag 500,000 pesos per slot nga naay 25% interest per annum. Ang ato sang Paris Financial Report for the month of August mao kini. Beginning balance 1,381,714 pesos and 67 centavos. Total cash receipts for the month of August is 9,914,649 pesos and 60 centavos. Ang total sa natong expenses for the month of August is 8,486,544 pesos and 42 centavos. Ang atong ending balance as of August 31, 2024 is 2,809,819 pesos and 85 centavos. Atong pakpakan ang atong kaugalingon ug ang tanan nga generous nga nanghatag nato dinhi sa ilang hinabang. Nya, padayuna sa ninyo ang pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay mao ni ang atong official nga platform sa YouTube. Nana ni siya subscribers nga mga 203,000 subscribers. Nya mo na inyong tanawon aron dili sad masaag ang inyong pagsuporta. Nya like, share, nya sa atong tanan nga mga gi-upload dinhi kada gid adlaw. Atong month of July, natagaan tag 148,000 kapin sa atong share sa YouTube income. Nya ang month of August, wa pa ta kaybaw og pilay ilang i-share nato. Pero karong September, padayonon lang nato ang pag-suporta. Nya ang ato sang official Facebook page mausad ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Aysan mo pagtan-aw og lain kay matintal o niya uban nga mga mapahimuslanon, scammers. Niya, ang atong official information ato ning ipakita
panahon sa atong online masses, labi na gid inigkanta sa offertory song o sa final song. Ipakita na to sa atong screen. Kanalay inyong sundon aron dili mo masaag sa pagpadala og mga hinabang. Salamat sa inyong paghatag og love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong mga CRs o uban pang mga facilities. Padayunan na ninyo aron ma-maintain nato ang ato dinhing mga facilities, labi na parking areas. Ang ato sang mga bata nga sigihan ninyo da, salamat kayo ana, niya tudloi sila padayon sa atong mga pamaagi dinhi, labi na gyud kun mosimba dili na gyud ta magsigi gawas-gawas, dili mangaon dinhi sa sulod, kay ato yung i-focus sa atubang sa Ginoo ang atong kaugalingon. Sige, manindog na ta para sa final blessing. Ato ding isinggit sa makusog ang atong motto kadtong sa atong pagsimba. Ready, go. The best Place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria o si San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.